mo daw. Tara tayo, may mo tayo. Ana. Ganun 100 ba na? Mong kaya yan, duha. Wala ba yung suple no? Katanan. Wala ko buta-bude. Ako na Oh, pinda. asa. Yawa. Ya, bilalo kay mayo. Alas. Mau ba ni paglato tiro? Alas. Ay ay. Oh? Malas. Nan. I wonder why. Yesterday you told me about a blue sky. Ay sa man, sa man mo. Untangin ko na niya, gaw sa mura kog mga batang walay po. Gaw sa mo? Wala ba? Wala si Moy. Sa man kwarta nga nagbutang man ang kwarta din mo sa mga kapal labi pa ibo ganyan daang kwarta puros pagit nag 20. Ay sa pa. Di sa man mo gahapon, di pa gitiksan mo na ako, gipatawag ta mo. Ngano wala mo to? Wako nakitang tao bisag ka ng mga naungan niyo, wako nakitaan. Ikaw di sa man kagapon. Gani mamigapon boss pero Ikaw di sa man ka. dire mo mamigapon boss ko ni. Wako kita ni ikaw di sa man ka, di sa man ka. Dire ba ko gapon boss? Kuan na mo wala ko ka. Ikaw, yari kagapon wala. Dire may gapon boss. Pero pag abot na mo, wa mag ka. Sabi ko mo imo, Ikaw. Kasi oh, Oh, kuyog min duwa gapon. kabalo man siguro mo gahapon. Nakabalo naman siguro mo sa issue anong para iuntang mo. Ha? Nakabalo mo wala? Balubos. Ikaw Ranje, Balubos. kwanto? Kinsa tong nakapunit sa patayng lawas ni David ug ni Elmira ni Gapon? Boss. Kanindo boss. Asa man ron? Ilubong na namo boss. Maayo pagkatrabaho, limpyo? May boss, limpyo to. Siguraduhan ninyo ang pag-execute niyo to ang atong mga buluhaton mga plano. Limpyado. Kasabot mo? Boss. Boss. Gipatawag ta mo kay kaning mga kapulisan dinis atong lungsod, nakabalo na ani atong sindikato, kaning atong organisasyon, kaning atong negosyo. Ranje, naminaw ka? Lagi boss. O gusto nako ang tagsa-tagsa ninyo mag-amping mo kabahin anang atong mga transaksyon nga pang execute ka ng atong mga lihok. Sabot mo? Boss. Timanin ninyo. Kada lakaw ninyo, timanin ninyo, ila-ilahan na yung mga tao na sa palibot ninyo, kung kinsang gasunod ninyo, lantawan ninyo, pag-amping mo, in taong kasabot mo, kaya di ko gusto mga priso ta, mga laglag ni ato ang kuan. Negosyo, kasabot? Boss. Kaya kanimo gumang kapulisan manggol, babag na kay pirmi aning ato ang negosyo. Kung gusto manggol na ako, nga planuhan na to, ne, si Tilio, si Buyak ragi wala. Tila ragi wala. Di ba kamo man ang pirmi magkakuyog ni Buyak? Kuan boss, kanang wa mi kabalo man boss, wa mi kakita boss. Gakuyog mo gapon wala. Basig kapabugnaw sa to sila boss kay init mag-isa sa mga pulis ron boss. Pwede po. Pero mura rog tuwa sa iyang hideout. At doon ako si Buyak, kay na ako istorya niya. Og kamo, kay na naman mo dire, ayaw mo lakaw, pagulat ra mo dire nako. Kay mo balik ko, sabot? Boss. Di ko gusto mga wala din yung mga naong din eh. Sabot? Sige boss, sige boss. Bantay na naman yun. Ay sa, kuan. Si Tilio todo, muari manggani, ing na siya nga, na ako gilakaw kadyot. Ha? Sige boss, sige boss. Sige. Sige boss. Sa buso. Puro na laway ang kwarta oh. Balik, bro. Call yapon ko ha. Cool ka? Eh, Ako ang pusto tapos ba? Ano ni? Dali, kita lagi mo doon na. Banten cool ninyo ha. Lagi mi mamang. Eh, ewa pa man. Oh, alas oh. Alas. Ante, Na. bisita. Oh. Sige, padisiti Oh. ate. Oh. Eh, butang ino tanan. Punta tanan. Oh. Oh. Trayo. Yan. Kare mo doon, kalas. Mas daw ni alas. Duha ka bro. Kasi di, oh. Buang. oh, kanisa. Mas daw sa ako lagi. Mas daw lagi na. Na oh. Tawara Tulo dulo. kasi ite. Alas. Patay na. Trayo. Dili. Tulo ka city. Ay, kapil ako na. Nari lagi daw okay. Kuan. So yung nana na nakaron. Boss. Kasi ako ingon ninyo, daan pa sa una. Dili ko gusto nga sagulan ninyo lain nga illegal nga buluhaton ni ato ang hideout. Yung anong gaya makay mo ulo, kabalo man mong illegal na, kamo na yung problema niyo, kay dili kabalo mo sunod og balaod. Kamo po doon ta, sunod punta mo unsay mando. Nganong na nagpamon mo, di sa mugi ka na ng braha.
Kaulo, pag gusto ng kaulo. Siya kakuha na boss oh. Dili sila. Wala nga, yung pusta po mo. Di, dula Ang gat po. minimo. Kamu gani bitaw, kamu gani. Gabuhat na gani tag illegal nga buluhaton. Gabuhat po na ng illegal, madoble na na. Kabalo nang bawal na magabra-bra, butang-butang og kwarta ng mga lamisa ug mga tahan mo dula mo mura magagambol na na. Mong ko, sa mo taginitan ano mga sakpan mo? Pusta po. Di ko gusto balik na ako. Di ko gusto makita pa na ako mga braha, kana yung mga naong kwarta. Di ko gusto mga bantay na nagbalik na ako. Ato na ko si Buras pero ayuwa gid man nga dili ko makakita ang mga braha. Di ko gusto makakita na ako sunod ang mga nagbutang og kwarta, mga butang og braha anong lamisa. Ang ginawang kwarta po. Di boss. Ang kwarta. Oh. Bantay na. I-apilan ng kwarta. Di, ikaw man ang Butang kalingaw-lingaw ra ang kwarta bitaw ta dako. magawas. Wa na nila. Ay boss. Biniyar ka boss? Ikaw ba? Ganiyar kay ko kasi gahulat ni Muhaan eh. Unya, CEO uga text, di po ka kabalo mo reply. Ganiyar sila gahulat sa hideout. Unya ikaw, dili do ka kabalo mo reply lang ako mga text gyud. Ngano man ka? Kabalo man pulutan ka siguro si tubag ang butana boss. Nanapog ka. Ito nga nang wala kay Lord. Aw, nakabalo man lagi day ka. Tarunga ayog tibagan natong istorya ya. Kumusta man to tong plano? Kumusta man to kung gitahas na ko nimo? Kabahin atong plano to gahapon. Ayaw kabalaka to boss. Kay ongoing na to nga transaksyon. Ay nagkabalaka to. Kunin bahala to. Maayo. O kunya, bisa man kagikan. Ikan ko itong unahan. Kaya nako'y bagong himamat nga tawo. Nga offer na ko og bagong epiktos. Pito. Epiktos ba? Dayon? Yung offeran ko niya. Oh, Ano? Ganing nga epiktos. Barato na kini boss. 30,000 ra ning epiktos. 30 mil. Ingon anak kadaghana. Mo ganing akong gipalantaw nimo aron maka kuan kag uki ba ka ning epiktos. Kay barato ra pud kayo. Barato o barato lagi. Barato pero sigurado kang genuine na. Ala kay barato kayo dili di ko katuo nga epektos na. Mao nga akong gidala nimo han eh. Barato kayo. Dili na katuoan. Tilawi ko no na. Tilawi ko no. Ay ikaw may tilawan ikaw may bossing nga to. So ako mo unang mo tilawan na. Wow kabalo chlorine day na. Ako ang baba mo ko na unang bulak isa nimo. Tilawin na. Mabay nang gitahasan ka na ako og na mga klaseng mga transaksyon. Kaya ikaw may ako sa ligan. Sige boss. Unya, Tain maglasa boss. sila iglasa. Bago maglamas. Isang bagong lamasa man ay mong pasabot. Ug sa kalanon pa boss ba bagong timpla. Bagong timpla, bagong timpla. Kana kay bagong timpla. Dili na epektos na mo'y atong naandan. Ambe. Tilawi gani oh. Ta! Di sa kakapait ani. Kisang kuanan imong gipalitan ay ngano man eh. Ay sa ano? Basaha gani, basaha. Baking siya Baking shabu sa imong mata. Baking soda na. Ay baking siya na boss. Antawa. Yatik ka. Boss mo kuan. Ayaw boss. Mauna imong gidala nako. Di sa anong 30 mil ron. Kuan ang tawo. Di sa tong tawo imong kuan, ha? Yatik ka. Boss pa din ya. Tain maglasa boss. Sila iglasa. Bago maglamas. Isang bagong lamasa man ay mong pasabot. Ug sa kalanon pa boss ba bagong timpla.